Wala siya boss oh. Oh, likod na karibit sa. Ang Hindi na wala to, katulog ko na. akong large ba? Sulod yun diya. Dire ah. Ah, Sulod akong large diya. sige lang. Large ako ba? Oh. Sulod ako diya. Dako iray. Ano ko Barina na ako cleaner mo Ah, sulod na pa rin na diya. Ay, sulod na rin. Barina o cleaner. Oh, Ranger. Sulod na. Nagamit ko na. Hindi masulod na rin ito ang gabas o tangkan. Gabas adi masud ang gabas. Gabas o Adili barley din. Ah, may bantir man eh. Pero gabas sa bakal sulod dire. Dapat ko kuan ula. Taga maapod. Maang isa taga Bagok.